Maayong hapon. Ang gibuhat bitaw sa mga Pariseo ngadto sa babae nga nanapaw, walay kasing-kasing. Murag dili sila tao. Imagine, tulo. Number 1, ilag yung gisilip ang babae aron masakpan sa akto nga nagbuhat og adultery. Pagkabangis. Ikaduha, ilang giguyod ang babae og gipakaulawan at tubangan sa mga tao nga maoy iyang sala. Pagkawalay kasing-kasing. Ug ikatulo, ila pagyong ipapatay kay maudaw giingon sa balaod ni Moises nga batuon. Grabe ka, walay kasing-kasing. Mga igsuon abi ninyo, pwede biya unta mo balo si Jesus. Dios gud siya. So kabalo siya sa atong una-una unsay atong mga sala nga nahimo. Pwede niyang pakaulawan pud ang mga Pariseo. Pwede niya ingnon, ikaw, kabalo ra ba ko sa imong gibuhat gabi eh? Ikaw, kabalo ko sa imong binuang last week. Kabalo siya sa huna-una nato tanan mga igsuon. Pwede unta niyang pakaulawan porque bastos kaayo sila. Pero iya ba nang gibuhat? Wala. Kay nagbilin gihapon siya og respeto sa tao. Unsa iyang giingon? Kinsa ninyo walay sala, maoy muuna pagbato aning bayhana. Mga igsuon, kita daghan tag mga badlungon sa palibot. Padayon ta sa pagbadlong mga igsuon. Padayon ta kay ato ng trabaho. Propeta biyata. Pero hinumdumi lang, ayaw pakaulawi ang tao sama sa gibuhat ni Kristo. Pagbilin gihapon og respeto. Mubadlong ta, pero ayaw pakaulawi. Pagbilin gihapon og respeto.